program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any views or opinions expressed during this program. Serendipity, mga panalangin nga wala tama. I just feel like something good is about to happen. I just feel like something good is on its way. He has promised that he'd open all the and run. It could happen any day. Mayong buntag sa tanan natong mga suking tigpaminaw ni ining makusganon nga radyo o pino kaayo o signal nga makaabot sa nagkalain-laing mga lugar, sa kabukiran, sa kadagatan, sa pikas, isla, tingali sa mga shoreline sa Mindanao o bisan gani sa mga boundaries sa atong pinalanggang syudad sa Bayawan. Kini ang serendipity, mga panalangin nga wala damha, o kini si Brother Joel Fortaleza, ang inyong alagad, ang magtutudlo sa pulong sa Dios nga atong ginatinguhaan, atong ginasulayan, pangita og application aron nga kining pulong sa Dios ma-apply nato sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Apan sa dili pa kita magpadayon, mag-ampo usa kita. Amahan na mo nga naa sa langit, inaot nga samtang naga-broadcast kini imong alagad, samtang nagapakigbahin sa imong balaan nga kasulatan, nga nagapangita og application, mahimaya unta namo ang imong ngalan. Dili ang koneksyon, dili ang grupo, dili ang atong personalidad o ang akong personalidad maoy mupatigbabaw, kundi ang imong himaya, ang imong pagtulunan nga makahatag og giya sa tanan nga mga tigpaminaw o makahatag og kabulahanan sa among pagpuyo dinhi sa kalibutan. Labi na niining kapanahunan karon nga ang among kalibutan naga-sinati, naga-eksperyensya sa dili maayo nga mga panghitabo sa among palibot, labi na tungod niining COVID-19. Lord God, inaot Heavenly Father, nga ang mga panghitabo sa among palibot amo kining madawat o makahatag kini o kalig-on kanamo imbes nga kahadlok, Lord God. Makatulod kini kanamo sa pagsalig pagyud kanimo, tungod kay kung wala ikaw, wala gyud kami arang mahimo. And Heavenly Father, kining mga panghitabo sa among palibot, among gina-consider nga mga ilhanan sa hapit na nga pagbalik sa among Ginoong Hesus, ang bugtong mong anak nga gani niining si Manahuna, among gisaulog ang iyang Passover, ang iyang pagpalansang sa krus, ang pagpaagas niya sa iyang hamiling dugo bilang sakripisyo alang sa mga silot sa among mga kasaypanan. Heavenly Father, ikaw ang matarong nga maghuhukom, nga nagasilot sa among mga kasaypanan, sa among mga sayop. Apan salamat sa imong bugtong anak nga iyang giabsorb ang imong silot aron sa pagtinguha nga dili kami maadto sa giandam nimo nga kalayo sa impyerno. Hinaot, Lord God, nga masabtan namo kining dakong buhat, dakong gugma, dakong kaluoy o dakong grasya nga imong gihatag kanamo pinaagi sa imong bugtong anak. Lord God, hinaot nga kini nga broadcast, kini nga sibya kang nga buntag makahatag og panalangin
sa matag panimalay, nga bukas ang radyo sa pagpaminaw, Heavenly Father. Nasayod kami nga kung malig-on ang among espiritu, ikaw usab magpalig-on sa tanan nga naa nagalibot ka namo, bisan pa sa mga butangan niya ka namo, bisan pa sa among mga panglawas, bisan pa sa among mga trabaho, o sa uban pang may kalabutan kami. O Lord God, labi na gyud kung ang among mga kalihukan amo kini ginapamuhat tungod sa ngalan sa imong bugtong anak, tungod sa imong ngalan, nga dili namo ikaw pakaulawan. Lord God, una sa tanan, tinaawd nga masabtan namo nga ang pagkigrelasyon diha kanimo, dili sa among mga binuhatan aron dili kami magpasigarbo, kundi tungod sa among pagdawat sa gihimo ng mga buhat sa imong bugtong anak dito sa krus. Salamat kay siya namatay alang kanamo. O ginawat niya ang tanan niyang mga kalihukan, samtang niya pa siya dinhi nagpuyo sa among kalibutan nga imo ra usab nga binuhat. Mabasahan namo sa imong mga pulong, amo kining mahimo kining giya sa amo usab nga pagkinabuhi. Lord God, kinitanan amo ginatugyan kanimo sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Jesus. Amen. Mga tigpaminaw, kini nga atong mensahe karong nga buntag, sunod-sunod kini nga gikuha sa Matthew chapter 7. Maghisgot kita sa the golden rule. Namatay gitawag nga the golden equation. Ang nasayod sa physics or sa mathematics o bisan pagani sa biology, kining golden equation na apply sa mga panghitabo din sa kalibutan. Bisan pa ang bagyo, aduna siya golden equation, nagapalo siya sa golden equation. Ang pagtubo sa mga tanom, nagasunod, nagasubay sa gitawag nga the golden equation. O gani naapay mga pagtuon nga ang gibuhat ni Noah sa karaang panahon nga arka. Sa dito gipasakay at anang klase-klase sa mga hayop, ang pattern or ang design nagasunod sa gitawag nga the golden equation ni Fibonacci. Kanang phi. Ang creation nagasubay ni ana, ang porma sa among universe nagasubay ni anang golden equation. Apan Lord God, sa among espirituhanon or mga tigpaminaw, salamat sa Dios kay iyang gipadayag kanato ang the golden rule. Mga kalihukan nato dinhi sa kalibutan. Salamat sa Dios nga iya kining gitudlo kanato. Ako ato kining sundon, ato kining pagasubayon, then adunay kahasway, adunay kalinaw sa atong mga pagpuyo dinhi sa kalibutan. Apan sa dili pa ko magpadayon na ay pipila ka butang nga ako ipahinumdom sa atong mga tigpaminaw. Tigpaminaw, murag pahinumdom lang sa ato panahon karon sa kanang gitawag nato kausaban sa atong klima. Nilahi na ang direksyon sa hangin niining panahon na. Nisulod na ang ting-init. Usually, kung adunay kausaban sa klima, mo takboy gyud ang mga sakit, labi na ning sik-on o ubo. So, ang akong advice, kung naatay sik-on o ubo, tinguhaan ragyod nato nga ato na siyang makontain tungod kay atong panahon karon dili na gyud mao. Masay pa na gyud kita nga aduna tay COVID. Kaya kung magpa-hospital ta, panguntanon gyud ta dayon, na ba kay sipon, na ba kay ubo, o niya, i-swab test ka, pero bang mahala na. O niya, kung man ka ma-swab test, sigurado yung positibo ka, kay may ubo man ka o may sipon. Mag-quarantina kita,
makwarentina ka. Nga dili gyud talayhanan ng makwarentina nga dili ta makalihok. Apan mauna na siya ang protocol karon. So as much as possible atong bantayan ang atong mga kalihukan, ang atong mga panglawas. Nga dili ta makadawat aning sipon o kining ubo tig paminaw. Kay kung mahibaluan labi na bisan imo na lang silingan. Makahisgot nga kanang akong silingan giubo na sila og sipon na ay magka-report pastilan. Ang ato gikahadlukan dili ni sipon og ubo kay sayon ra na kaayo. Ang ato gikahadlukan kining kwarentina kanang dili na ta makalihok. Mauna na siya ang sistema karon dinhi sa kalibutan. We are controlled ni ining mga naa sa authority sa mahitungod sa panglawas. Dili lang din sa Pilipinas kundi dili tibuok kalibutan ingon ana ang mga panghitabo. So stay at home ta basta naata ana. And then ang akong isugyot mag-steam inhalation, magtuob. Iginhawa na to kanang usbong nga gipabukalan nga tubig. Depende kung unsay ato isagol diha para medyo humot siya. Na ako'y wellness effect sa atong lawas. Then, para ma-relieve, daling mamatay ng mga kaagaw nga naa sa alagian sa atong ginhawaan kung maagian siya kanang steam, kanang init-init nga tubig. So, dili yun nato na kalimtan. Usa pa, maayo ni nga practice para dili dayon mo kalat ang kagaw. Kita na lang magkwarentina sa atong kaugalingon kaysa inon pata sa atong mga authorities nga magkwarentina ka. Kay na-trace ka nga murag nasagol ka atong grupuhas mga tao nga naay sipon o ubo. So kita na lang mag-avoid, no? Nga dili ta masagol-sagol sa uban kung naatay sipon o ubo. Stay at home na ta. Nga tambalan dayon nato ang atong kaugalingon. First aid dayon ta sa atong kaugalingon. Now, before ta mo discuss further aning golden rule, Happy Resurrection Sunday alang sa tanan. Tingali ang uban, aduna sila mga seremonyas kaniyang sayo sa buntag. Tungod lagi kay magsaulog ta sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Tinaot pa nga sa atong mga kalihukan dili lang basta sa ulog. Mas maayo pagyod kung sa ulogon nato ang pagkabanhaw ni Hesukristo pinaagi sa pagsaulog niini sa atong personal life. Magkinabuhi ta nga murag binanhaw punta sa mga patay. Kay mo na sulat ni San Pablo. No? So miaging simana mayingon ta nga ang common nato nga term sa Christianity gitawag siya nga Lenten season. Panahon sa kasubo. Pero actually, mga tigpaminaw. Nganong magsubo man ta. It is kanang musaulog ta sa the Lord's Supper. Magsaulog ta sa pagkaon sa tinapay o sa inom sa kupa, sa pag-inomdom sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ayan, diya ta magmaya. Kaya naman, naa diha ang kaluwasan. Unya, wala nagpabilin si Kristo Jesus sa krus. Human siya gilubong, human sa tulog kaadlaw o tulog kagabi, nabanhaw siya sa mga minatay. Nasayod ta na. So dapat kitang magmaya. Dapat kitang malipay sa gibuhat sa Dios kanato. Tingali ni anang panahon sa panahon sa New Testament sa namatay gyud si Ginoong Hesus, nagsubok itong iyang mga tinunan. Apan sa atong kapanahonan karon magpasalamat ta. Magsaulog ta sa gibuhat ni Kristo Jesus. Gani dito sa Israel, bisan wala man nila giila si Ginoong Hesus, magsaulog sila sa gitawag nga Passover.
sulusama sa atong gibuhat nga mukaon sila atong tinapay nga walay patubo o mag-inom sa pagsaulog sa ilang Passover. Wala naman sila gaihaw sa mga hayop tingali kaayo karon except sa mga pipila ka mga Samaritanhon karon nga nagpuyo dito sa Israel. Now, ang pag-greet nila sa usa ug usa, mayroon dahil sila nga Happy Passover. In spite nga wala pa sila gani kaila sa ilang Mesiyas. Ya kita nailhanan nato ang atong Mesiyas. Si Kristo Jesus ang atong Passover. Namatay siya alang sa atong kasaypanan. Tungod sa iyang kamatayon, kung imo siyang gidawat sa imong kasing-kasing, wala nay kahadlok kita nga maadto pa kita sa linaw nga kalayo sa impyerno. So, imbis nga Lenten season sa kasubo, mayroon nga Happy Passover. Ni Passover na silot sa Dios kanato. Si Kristo Jesus mao ang atong Passover. Nya karon kinabanhaw sa mga minatay. Sumingon gyud punta nga Happy Resurrection Sunday. Actually, kung imong basahon sa New Testament, wala may ngalang Sunday diha. Ang ingon diha, on the first day of the week, unang adlaw sa simana. Of course, sa atong kapanahunan karon kay nausog naman ni atong kalendaryo, mayon tang Sunday. Nabanhaw gyud gikan sa mga minatay ang atong Ginoong Jesus. Kausag kini ka kadaugan. So therefore, let us celebrate. Okay, karon moadto na ta sa atong topiko, the Golden Rule. Unsa man nga klase sa Golden Rule ang nahibaluan sa kadaghanan. Si Confucius, ang philosopher sa China, naa siya'y Golden Rule. Ayaw buhata ngadto sa uban ang dili nimo layhan nga buhaton diha kanimo. So, negative siya, negative. Ayaw buhata ang dili nimo layhan nga pagabuhaton diha kanimo. Apan ang Golden Rule sa atong Ginoong Jesus, lahi, positibo siya. Akong masahon, Matthew chapter 7, gikan sa verse 12 hangtod verse 14. Busa ang tanang mga butang nga buot ninyo nga pagabuhaton kaninyo sa mga tawo, buhata usab ninyo kanila. Kay mao kini ang kasuguan o ang manalagna. Kining Golden Rule nga magbuhat ka og maayo sa imong isig ka tawo, aron ang imong isig ka tawo magbuhat usab og maayo diha kanimo, mao ni siya ang summary sa kasuguan. Mao ni siya ang summary sa mga gipang tudlo sa mga propeta, sa mga manalagna sa karaang panahon, bisan pa sa atong kapanahonan karon. Mao kini ang values system nga kung atong subayon, kung atong sundon, wow, there will be peace on earth. Ang atong Ginoong Hesus na gyud ang nagsulti niini nga mao kini ang kasuguan o ang mga manalagna. Sa verse 13, sumulod kamo sa pultahan nga masigpit, kay haluag ang pultahan o halapad ang dalan nga nagahatod ngadto sa pagkalaglag. Ug daghan ang mga nagasulod kaniya. Kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga nagahatod ngadto sa kinabuhi, ug diriyot ang mga nakatultol kaniya. Tigpaminaw, ang atong Ginoong Hesus nasayod gyud nga lisod kining buhaton, kining Golden Rule. That is why mas daghang tawo ang dili mo sunod aning gitawag nga Golden Rule. Kanang muuna ka og buhat og maayo. Daghan kay gipang post diha sa Facebook. Ako maayo gyud ko sa tawo na sa Facebook, no, sa atong mga friends diha. Dayon dahil sila, ako maayo gyud ko sa tawo nga maayo sa ato, sa ako. In other words, maghulat ra gyud di ay ta nga kita mo unahan og buhat og maayo.
Ya, may supay pag ina, pero kung inyo kung buhatan o dautan o maingon mo nga walay tingganay, adi ko kumutagad ninyo. Ingon gyud ana ang batasan sa tao. Tigpaminaw. Mas daghan ang mubuhat o negatibo nga mga butang kaysa positibo nga mga butang. Apan alang ka nato nga nakaila kang Kristo Jesus nga namatay alang sa atong kasaypanan, usbo na nato ang atong paradigm. Usbo na nato ang atong mga paminsada. Atong sundon ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesus. Di ba moingon man kita nga mga Kristiyano kita? Masko mangani ta og dili ta tawgon Kristiyano. Ang uban sa ato mupatay pa mangani ko. Tungod sa atong gituohang relihiyon kuno. O di ba? Unya bisag ingon alang atong mga batasan, mutawag ra gyapon kita nga sa atong kaugalingon Kristiyano kita apan sa tinuod lang wala kita nagasunod sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Usa sa mga sampol nga pwede natong ma-apply dinhi nga positibo nga pamuhat kanang itudlo sa atong Ginoong Hesus nga higugmaon ninyo ang inyong kaaway. Lisod na siya gyapon, tigpaminaw. Lisod gyapon na siya. Ingon pa sa usa nako ka amigo dili nako malimtan. Ako mobilib nako kaayo nimo kung ikaw makahigugma ka sa imong kaaway. Bisa kung sawa nimong tudlo sa imong relihiyosong pagtulunan. Kung dili makita sa imong kinabuhi ang paghigugma sa imong kaaway. Kay lisod yun na admittedly lisod yun na siya kayo. Apan kung pinagi sa giya sa Espiritu Santo, magbuhat nato ka na, then there will be peace on earth. Bulahan ka. Gani ang pulong sa Dios, pwedeng magtawag ka nimo nga ikaw anak sa Dios. Anak sa Dios. Now, gikan na ining kasuguan o ang pagtawag sa atong Ginoong Hesus, the summary of the law and the prophets. Naay gisulti ang atong Ginoong Hesus may tungod sa the greatest commandment. May kalabutan na siya aning golden rule nga ato gitun-an karon. Mark chapter 12 verse 30 and 31. Og higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, og sa bug-os mong kalag, og sa bug-os mong huna-huna, og sa bug-os mong kusog. Kini mao ang nahaunang sugod. Ang ikaduha mao kini, higugmaon mo ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Walay laing sugo nga labaw pa kay niini. Tigpaminaw kining paghigugma sa Dios o paghigugma sa isig katawo, this is the greatest law of the universe. Apan ang application niini sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi mao ang the golden rule. By the way, ang gigamit diri nga pulo nga gugma dili ni siya emotional love. Nga commonly mao ang atong pagsabot. Kung dili mao ni siyang gitawag nga love in action. Mao ni siya ang ginatawag nga benevolent love. Nga basta mosulti gani ka nga ikaw na higugma, then naa kay maayong buhaton dito sa imong giingon nga imong gihigugma. Agape love kini. Kapilan nato gibalik-balik dinhi ang upat ka klase sa gugma. Katong una sa Grigong pinulungan, storge. Pagmahal, paghigugma to sa atong panimalay. Mga membro sa atong panimalay. Ikaduha nga gugma kanang gitawag nga phileo o phileia. Diha naggikan ang pulo nga philanthropist. Kanang tao nga gahuna-una nga mohatag og donasyon alang sa kaayuhan sa uban. Or gani pwede ni siya ma-apply kung ikaw usa ka ulitawo, mangulitawo ka kung tinuod ang imong gugma. Sa usa ka dalaga,
magamit nimo kining pulong nga philia. Kailangan kay honest to goodness intention. Tingali mo ingon ka, ikaw mo'y akong pakaslan, ikaw mo'y akong ginyuan, ikaw ang ganahan ako na mahimong asawa. Anday na amoy mga saad ayon sa usa o usa. No? So, philia, highest human form of love. Apa na ay klase sa gugma nga daily nimo makita sa Grigong pinulungan sa New Testament, kining eros, kining kaulag ba ng klase sa gugma ba? So dinhi mugawas kining na ay marit, na ay mahigaptan, na ay makidulog-dulog dayon sa tungod kay nahubog dinhi kining mga binayot kini actually that is erotic form of love. Binayot pa na siya o matinumboy. Kining something is wrong. Dili na siya normal. Kanang bang klase sa gugma nga imong angkunon ang usa ka butang. Wala kay ihahatag, lahi man tong philia kay naka ika-offer nga maayo. Lahi man tong storge kay nangita kag kayuhan sa imong membro sa imong panimulay. Pero kanang eros dili gyud nimo makita ni sa New Testament. Ang katapusan nga klase sa gugma agape, benevolent love. May gibati ka man o wala, nakita nimo ang panginahanglanon imong gitabangan ng imong isig katawo. Mao nang gibuhat sa Dios kanato na samtang makasasala pa kita, si Kristo Jesus namatay alang sa atong mga kasaypanan. Siya ang unang naghimo og kalihukan aron kita masalbar sa atong mga kasaypanan. Nalansang siya sa krus. O kung kini maoy atong positibong buhaton, then katong the golden rule ma-apply na nato sa atong mga kinabuhi. Balikan nato ang verse sa Matthew 7:12. Busa ang tanan nga mga butang nga buot ninyo nga pagabuhaton kaninyo sa mga tawo, buhata usab ninyo kanila. Kay mao kini ang kasubuan o ang mga manalagna. Mao kini ang pagtulun-an, kinatibuk-an nga pagtulun-an sa Old Testament. Positibo ka nga mobuhat og maayo dito sa imong isig katawo. Pero ang atong Ginoong Hesus nagpahimanguno ng daan. Gamay ragyod kaayo ang pagbuhat niini. Meaning, gamay ra kaayo ang makasulod sa iyang gingharian. Talagsa ra ka tawo ang magbuhat niini. Nga mosubay gyud dito sa iyang mga pagtulunan. Apan daghan ang dili ganahan mosubay niini kay lisod kini. In other words, daghan ang dili makasulod sa gingharian sa Dios. Daghan ang maimpirno. Kaya naa sa atong hunahuna ang atong kaugalingon, ang atong kaugalingon lamang. Tinaot nga pasayloon kita sa Dios niining atong attitude. Now nabanaw ang atong Ginoong Hesus, dapat usbo na nato ang atong mga kinaiyat sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Amen. Mga tigpaminaw, God bless you. Dinhi na lang kita taman. Serendipity, mga panalangin nga wala dampa. I just feel like something good is about to happen. I just feel like something good is on its way. He has promised that he'd open all of heaven. And what it could happen.